This is the shortest meaning of the Bible. Nga sa dili pa daw ta mamatay ug Musulti pug kag patay na dinhi. Musulti pug away na dinhi. Mayong gabi ka na to, mga kinsunan. Welcomes sa ato ang ikaduha nga gabi eh, dalia mga kaigsunan muna nga ang panahon perting mua apa nang gihimo sa tong Ginoo sa langit kanunay siyang nagpahinumdom gani ang awit mga kaigsunan ang Dios naghatag og mga pagpahinumdom kanato busa tagda Dios samtang may panahon pa samtang ang gasa sa kinabuhi mga kaigsunan gibubu pagyudya nagampok nagampo kagabi natulog kagabi dapat wala ka nakaron apa na ay grasya ang Diyos nga gibutang diya kanimo og kana siya nga grasya mga kaigsoonan ayaw usiki samtang may kinabuhi pa tagdang Dios sa dili pa tawag padayon sa unahan magamputa. amahan namong balaan dagang salamat nga ikaw ang Dios sa grasya ikaw ang katibuk-an nga gasa nga gihatag sa langit karun luyo sa kamatayon nga among katubangon sa matagadlaw na agyoy divine intervention gikan kanimo O Diyos nga balaan niyaning mga orasa hikapa usap ang among kasingkasing kasing, -kasing kalag aron among masabtan ang pulong sa Dios Ining tanan mo ginampo sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. This is the shortest meaning of the Bible. Ang pinakamubo mga kaigsunan nga meaning sa Bible, basic information before living earth. Nga sa dili pa daw ta mamatay, og bisay un malang kasulatan mga kaigsunan, sa dili pa ka mamatay, ato giyong basahon ang balaang kasulatan. Naadiri mga kaigsunan ang tanani mong gikinahanglan. Naadiri mga kaigsunan ang tanan ni mong gipangita. Musulti kag love story na adere. Musulti po kag patay na adene. Musulti po kag away na adene. Musulti po kag naadiri na po. Musulti po kag naadiri. na adere. Tanan nga istorya nga gisulat sa mga literatures ng mga writers mga kaigsunan. Diri na tanan kopya. Tanan po sa lida akong nadiskubre tanang salida nga nagawa sa liwol, bisag asa na apo he. ang konsepto mga kingsunan mo na ang meaning sa bible basic information before living earth nga sa dili pa mamatay pagbasa gyud biblia kay kung dito na magbasa og uh, sa biblia mga kingsunan ang problema diha di na magkakabasag mamatay ka ni nakakabasa So samtang buhi pa ka, basag yun sa Biblia. Ni ay pinaka the best nga formula. Timan ina ha. Pinaka the best nga formula mga kaigsunan sa atong kinabuhi ni. Your life plus Jesus equals change. Si Kristo, dungaga na ni sa imong kinabuhi or ang imong kinabuhi, Dungagan gani na ni mga kaigsunan ang resulta na kabaguhan yun. Pero imong kinabuhi dungagan ni na og imong negosyo, imong kinabuhi dungagan ni mo imong trabaho, imong kinabuhi dungagan lang na ni imong pamilya, imong kinabuhi dungagan lang na ni imong kwarta. Ang resulta na maguul ra gihapon ka. Mo nagingon bas kanta nga. Dili tanang gasimba buutan. Dili tanang buutan po gasimba. Dunay uban gasimba simba lang, kay naa naman si gi kinahanglan. Muna dili po tanan nga dato malipayon. Dili po tanang pobre magulanon. Ingun ana lang yud ka fair ang kinabuhi sa kalibutan. murarakag nagsakay barko mga zunan... unya oh, baud baud siya nga ang baud mura pug katunga ang atong kinabuhi din he it is only temporary Ang atong Dios sa langit nag -andam ni anang puloy anan. He will restore that wonderful perfect place where Adam and Eve enjoy that beautiful, perfect beauty of the Garden of Eden. Mo na restore si Gino. Apan kening kanindot, katong kanindot nga giagi an ni Adan og ni mga kaigsoonan. Suddenly, ang Biblia nagingon. In Genesis chapter 3 verse 6, And when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, so, sa ingon, sa sulatan, and a tree to be desired to make one wise, she took of the fruit and did it. Nanawara. Kamong mga asawa, ayaw giyod mo pagpabiya-biya sa bana. Kamu pong mga bana, ayaw giyod ninyo biyahe sawa. So, uh, Mayroon ta, Pastor, iya iya may trabaho. Why problema? Tawag-tawag po ta pag may time. Oy, sa uya pata sa una, wapagani kalingkod, tawagan na. Mo pa pagkita video call cool na Pagka makalilisan. Oh. Mo pa gani pag istorya mangutana na yung Kumusta ka? Ha? Grabe mao pa pagkita ninyo kumusta na Mao pagani pa pagatod sa balaywa, pagani kasulodwa, pagani kasulod, wa kahubo sa sapatos. Mangutana na dayon, dayon. Okay, Pero, na intas ticks na Uy, okay ra ka diha. Pero ug na na. Tag-isa kasimana, matingala nga sa wenton na nag Oh ya, pag-abot, kaya na, na-contact, rin tao ng bana. Ay, way signal. no, oh, unay, delikado. Stay connected, mga kaigsunan. Mauna yung naitabok kang iba. Sa diyang si Adan na po dito, Sa sige, siguro siyang pangalan kay Pirte Mapong Daga ng mga hayop ni Akaron si Iba. Huwag ato maning naibawa ng istorya, nagiingnan magyud sila daan si ginonga. nga, pwede niyo makaon ang tanan, ayaw lang yun na nagdula, huwag ayaw yun na niyo hikapa, ni muduul mo anang maong pangalan. That tree of knowledge of good and evil. There was already a command, there was already, alo, there was already a word. Pero si Iba mga kaigsunan, dito kung atong dalio ng istorya, naglakaw-lakaw, doon na siguro yung nanitsit. I eh, mean, we don't know, kaya wakang po gisultis balang kasulatan. O, unsa yun pag-communicate ni Lucifer or ni Satanas gamit ang katong bitin. Siguro pag sulod sa Satanas dito bitin, ang bitin po nanitsit. Shh. Shh. Kung yun anin naman lang ang senaryo magigsunan, Bisan kita siguro makakita tag kubra nga katong dako keng kubra niya manitsit. Managan jud ta siguro og makakita lang ta daag bitin. Managan ni tab ala bratol pa imo. Pero kung ang bitin musuti, oy, mo sud oy muagi ra ko. Mo na ba? Kinara ko ipangutana kang pastor Kabardo na. Murag di na taganahan mo uli. Mubalik ta kay makigistorya. endi this what had happened. Pasing pag ah, pagpangut pag tingog sa mong bitin. Uy, Wala lagi ko kabalo nga mo tingog bitin. Kay bitin magud sa una, na creature. Oh, siya pina nindot nga creature. And I don't know. Nganong sa tanan pong mga hayop siya gyud. Basta kay nindot na na siya pako nga seven colors rainbow ang color niya. Pag kanindot. So kini niya Si Satanas bantayan ang mga batanon. gyud na mugamit og pangit. Dili po na mo ba og Omni na Bible. Ang gigamit sa yawa, sumala sa balang kasulatan, ang pinakanindot nga hayop dito ta sa tanaman sa In other words, gusto gamito ni Satanas, aron lang yun, mahimo kang manilapason, mo na oh, di gani ka magampo, di ka musimba, di ka magbasag Biblia, dali rake kang bingwiton, gamitan kalagwati-wati sa yawa. Tanawa, pag ingon niya dito, ingon na dayo ng maong bitin. Did God told you not to eat? A question of confusion. Mabito bito ng oban, musulti. Ingon ni mo nga ingonani, bawal mo inom. Ay, ingon mo ng Bible, Pastor. Nga mugaan mo nung pag-alak, gamay lang. O tanawa, mga lagi. Ging na nagdili, dili lagi. Ang bitin mga kaigsunan na nitsit nindot kay tingog imagineon po na mong mingawaw niya sila rang duwa lain dito. Di pa Siguro ang tugtog siguro to murabag ka ng tugtog sa wind of change ba. Pa pagay niluta sa so, ngi yang yabag lang na pero mau nang tinguga siguro. Perti yung bugnawa, perti yung minuta. Di si bala. Nakikistorya. They started to communicate mo ng mga batao ng magbantay mo. Don't play with fire. Dili ni mo na pwedeng atikon sa staning. Okay, pa na ni mo. Muna mag-ampu, ka. Mo mo sa Bible. Resist the devil. You cannot fight the devil. Ako rin You cannot defeat. Dili ni mo pwedeng piliho ng yawa. Dili ni mo sa ilarod. kay tungod ang yawa. Already live 6,000 years old. Since the time of Adam and until today, But you can defeat according to the Bible. Resist the devil by prayer. Resist the devil by devotion. Resist that devil by reading the Bible. Because the only target Satan wants to break in you is the core of your being. Tiri. atong ulo mo iyang gitargit. Mo mga Na lost contact sa si iba. Ingon ang bitin. Iba. Unang ang bitin, manintalay eh. na. Imagine nun mo na iba. Yan pag gos nila. Naon man mo na. Isi si lah? Kuya, umling bitin ni. Eh. Iba. Iba. Bugnaw siguro kay tingog ni. Nagkapaminaw siya. Uy, nag-istoryahan na eh. O niya, ingungi mong tanaw ang malang kasulat na balikod. And when the woman saw that the tree was good, magrabe pong pagpresinta lagi. Saya awak mga kaigsunan. Mau na ugdi lagi ka magampo, matintal juga. ka. Ugdi ka magbasag Bible, matintal gyud ka. Ugdi gani ka magdiboto di as Ginoo, matintal gyud Natintal gani si iba mga kaigsunan nga naa na gyud siya nagpuyo sa tanaman sa ining perti ka perpekto. Og iyang gikuha. Og sa iyang pagkuha mga kaigsunan do na desire mo tanas. Og iya kining gitunol ngadto sa bana. Siguro si iba kay pirtim gyud pong gwapo ha. Oh, gi kuanan kuanan siguro niya. Oh, sa una wa oh, pa may uso tong TikTok oh. Ganana na siguro niya. Adan, adan. My hubby, wa pa pud sila tawagan. Abo tong sila tawagan niya nung gi so, darling, my love so sweet. Oh, you want to eat this fruit? Tingala si Adan, halaka. Imo din ang gikaon nga gisugom na si Ginoo nga na. Ayaw na gilabtan ni Hikapa. Tuod man mga kigsuna ni eh, abot po rin taon sa unahuna, ang balaang kasulatan bisa nang inisis kumpleto na. Kay kini palang daan nga istorya mga kigsuna nagpamatuod na nga ang Bible tinuod sa diyang mingon ng Dios bisan kinsa ang gugma labaw sa imong pamilya. Labaw sa imong trabaho, labaw gani ang imong gugma nga tus trabaho, labaw gani imong gugma nga sa imong isig katao, mulabaw gani ang imong gugma sa imong pamilya nga mas pilion nimo sila kay sa problema ta niya di jog ka kaangkon og ging hariyan sir so, mo ni tabo kang adan iyang una, -una pagtanaw niya kang iba og dili ko ni dawaton nawad an pagsalig sa Dios ngano wala siya nga no, mukha, una, na kayngon ba ngano man di ko mukaw na na may Ginoo nga mo provide siguro iyang unauna, una og dili ko ni dawaton na gabi eh makatulog ko pero ang akong kauban ang ilipante na ni kaon siya and they started to be shy Nagsugod sila kaulaw sa diyang iyon na balak kasulatan, milakaw ang Dios When God visited them, Jesus cried. Hilak ang ginoo mga kaigsunan. How many times you let Jesus cry in your life? How many times? Pila ka mga igayon, mga kaigsunan, mga batanon, nga imong gipahila kang Dios. Wala ni mo na makita ang mga luha ni Kristo, mga kaigsunan. Pero timan eh, imo nang gibati. How many times you did it to God? Nagsugod sila sa paghimo mga kaigsunan o ilang kaugalingong inisiyatibo. Nangita sila mga kaigsunan o dahon. Tanawa sa iyo sa malang kasulatan. Ang Bible ay ngon, Then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day and they hid from the Lord God among the trees of the garden. But the Lord God called to the man, Where are you? Timan ini mga kagsuran, Besag unsa o nimo, Makasala ka man, Nay panalangin ng Diyos, Pangitaon kagyun niya. Where are you? From the time sin came in, That was also the starting point of the grace of God, Is like a fountain, It never ends. Wa na pag undang ang grasya sa Ginoo. But remember, the Bible says, judgment will be soon to come. Muabot. Pero karon na para grasya. Sa where are you? The spirit, the presence of the Lord God was there in the perfect place. Usa ka perpektong dapit. So called the Garden of Eden. And Adam and Eve hid themselves na nago sila mga kaigsunan tungod sa kaulaw mo kung ingon lagi ato pagyong niagi basta naa lagi kay sala dili gyud ta mutubo ana ta magkaigsunan mauhaw naman ta mabito nang uban mingon ay di ko musimba kay tas kay sungay basig masangit nabito ni na ko pastor di na ko musimba Kaya kung sungay duha na kabuok masangit na ko pero ako sang kita maganay ka ka ayaw lang sulod nga mag forward ka takilid lang imong ulo kay para imo lang, lang nang isulod imong sungay dito ta na lang naputlan. The presence of God will never leave you until the time of the judgment. Hadlook si Adan og si Iba, kaya nasayod sila that there will be consequences what will happen. Kaya wala man po sila gitagaan, gurong pananaw, sa inoog, unsa yun mahitabo. God was just in the communication, na alamang ang pag-communicate, pakikistorya sa Gino, of all the things, what will happen. Timan ilang yun ni mga kaigsunan. Besag unsao sao ni sa imong sala. Ang Dios na nasa imong luyo. Sabi tong maglingi-lingi ka, sumala pa sa usa ka lingi sa wala. Madiskuryo ka. ayog lingi sa tuo, magluya ka. ayog lingi sa ubos, mawala ka. Lingi sa ibabaw, mabulahan ka makakita ka Ginoo mamulahan pero kining dunay mga sala magtago-tago tanaw sa walaway nakakita tanaw sa tuway nakakita tanaw sa luyoy nakakita tanaw sa tubangan wa pagyapoy nakakita tanaw kuno sa babaw basig naay 247 dito ay 24 ang iyang mata lupig pa si CCTV they were riding nagsige sila tago-tago mga kigsunan apan sa ilang pagtago-tago ka kanang nagtago-tago bitota, pero ang atong gitaguan kung sa sinultian, pas Tagalog, matalino man ang matsing, naiisahan din. Sige, silang taguigoy ang ginuna na rito. Ay, nagunsa mo di duha. Ha? Nagunsa man mo di duha. But, ay, na maday ka diha, Lord. Oh, ganiha pa man ko eh. Because God is omnipresent. He is present everywhere. Tanawa. So the Lord God drove di pahawa the man out of the Garden of Eden. That's what the Bible says. Na mubli masiyadan ug si iba mga kigsunan kay nasayud sila war pagyuta kabaloon siya, ugma, sa igma pagkanindot sa tungkina buoy. Piro karon takabalo. kabalo. And they started to see ang progreso sa kadautan. Nagkakita na sila ang mga rusas nga na nana ang kaktus nga ilang gili giligiran zona nga pudy pang ibanius nga pagkanindot buhok. Kaya wala mo yung mga falling hairs. Wala na. Di na pwede. Gipahawa sila si gino di bantayan sa ginoo mga kaisunan. Gibantayan sa ginoo ang staman tayin, sa Eden. Kaya di siya gusto nga ikaw o ako pag-abot sa panahon nga kita malangit, mabalik kining istorya sa pagkalaglag o pagkahulog. And that chain of promise was broken. Sultian ta mo mga kaisunan. The core that they broke at the time was the core of promise. One of the part of God's character, He keep on giving the promise. Kanunay siyang nagatag ug saad mga kaigsunan. Long before, our God was giving all the promises. And because ilang giguba ang saad mga kaigsunan, tanawang na hitobo, hangtod karon kitang tananata sa spiritual imprisonment. Laylay, tagkaso at ubangan sa you ginoo know, na murder, na fornication, na adultery, na child abuse. Nga tanan, kay bao na kaun sala nimo? mo? Kay bao kung sala na And what we need is to come to the greatest healer and the judge of all time, and that is Jesus Christ. But you know, God is good. His mercy is sufficient for us. His grace will fit us. Mupaburgyo ng gracias, ginoo you know, tanawaw. Oh. Genesis 3 verse 21, God clots Adam in Eve. Pagkaninduta. Sa so, wa pa di ay gipahawa si ginoo dito, kay iyang giprotiktahan, ikaw uga ko nga mga tutaglangit, wa nagyusala sa gingon sa Ginoo oh, mga kaigsoonan sininaan sa tamo naghimo sila mga kaigsoonan aog ilang kaugalingon ni sa team pero ang Dios naghatag og sinina kanila taliwala sa ilang pagkamanila Manila ang bala ang kasulatan mibutsyag nga ang Dios ni hatag gihapon kanilag pagkamatarong ang bala ang kasulatan nagsulti My grace is sufficient for you. Ang grasya sa Ginoo sa panahon ni Adan ug iba. Luyo sa ilang pagkamanila pason na ay pagkamatarong nga gibiste ang Dios. <coughs> Sulti ang kang Luyo sa imong pagkamanila pason ayaw lang yud pag-abuso na ay pagkamatarong ang Dios. God will justify you. He will give you everything you need. Pagka maayo na lang yun sa Diyos. Si Adan o si Iba, naghimo sila o ka ng sapot sa disenina Unya, mga daon-daon, kabalong sa kaayo ang ginawa mga kisunan? Kay kung katong panahuna, pagkasala nila, nidiritso dayon ang mga resulta sa sala, karon kung ang nakuha ni Adan Iba, badyang, agoy, pagtanggahan ng manghubag yutong ilang lawas. Oh, kaya waman sila kabalog, badjang bani, unsay ngalanan na ni. Karong nagpala, sila sa kalibunan. Karong kay kanang badjang dito, yun na skalibunan, kalibunan mo, tubo Tanawang kaayo sa Diyos. Kay katong panahonan ni Ditso, pagkatol-katol ang badjang. Agoy, pag nila iba. Mangburot pag sila, guway klaro. Pero kay ang ang resulta, anay-anay magigsunan. ingun ana ang grasya. Dili na siya tungod nga naghimo kag sala na uma ubang una una ba. Naghimo kag Ay di sa ko maginolsol kay wa pa may gaba. Adi lang sa. Wala. Actually ay napagulat og gaba na ay grasya. Kanang grasya nga giplaster sa Ginoo, mahurot gani na mura nag kandila. Maupos na gani na pagbalik anak sa imuha, mao na gaba, umana nang gama di nagkakabalik. Pero tanawa ang sa kayo ang Dios gitagaan sila sinina nga sakto. Kadtog yung di sila tong nawon kay imagineon pud nimo to perpekto ang hangin didto. Saktog timplada ba? Di lagi parihas karon nga hangin ato di man magkadimao, nay humot, nay baho. Hmm, mo nagingon bitu soban nga makaya man ang baho pero ang kahalang di makaya. Hmm. Ingon e ang Dios, mali man ang inyo. Kabugnaw din is Gary Nobiden, tanggalan na ni ay akong ihatag na sinina. Pagka maayo sa Dios, Amen? Pagka dabi sa itong Diyos, even though they broke the call of God's righteousness and the promise of the Lord that they will be happy forever, God still sent them a wonderful providence. Pagka nindutas Dios, Diyos. Una, ibiyaanin mo nga ginoo, nga magsigil na ng kagtabuntabo na ng badjang, magkatlan pa ka ng trabaho ah. Naigianda mang Diyos ni mo. Tanawa ang The promise was renewed in Genesis 3.15 And I will put enmity between thee and the woman and between thy seed and her seed and it shall bruise Na head thou shalt bruise his heel. Tamakan sa ginoo mga Time will come. Ang hukom niya ng kalibutan na ibutang. Tamakan ang tanan nga nahimong resulta sa sala tamakan sa Ginoo o kanang pagtamaka will never be regained again. Hey na. Kanindo ay eh. Mga Taglangit, mga kaigsunan. Kay kung gikapoy na mo diya, gikapoy po kudri. Kung gikapoy ko ni gikapoy na mo diya, magdungan tagampo nga mubalik ang Ginoo. Look at the promise of the Lord. Kanang word nga Bruce, Iyag yung tamakan mga It's a prophetic statement actually. It happened mga kaigsunan when Jesus died. That death will never have power in you. Tanawa mo siya yung sabalang sulatan. Nung na ito. For unto us a child is born, unto us a son is given, and a government shall be upon his shoulder. The promise Messiah was given. Gitagaan kita o gulagway sa si Ginoo, wa pa ka giplastar na sa Dios kung kinsay iyang ipackage sa kalibutan. He sent his son for you and me. And the government will be upon his shoulder. The peace will be upon him. He will become the everlasting father. He will become the mighty God and he will become the prince of peace of your life. Muna, mo nay biyaan nimo. Ipuli nimo nang kipap. Ipuli nimo nang ML. Puli ni mo ng mga butang sa kalibutan nga maghatag ra ni mo temporary peace. Na ay Jesus Christ nga akong introduce niyo. He was born 2,000 years ago. He was born in a manger. Gigamit ang instrumento nga ginganlag si Maria. And he was born 100% human and 100% divine. He was there. He is here and he will be there forever. He will save His people according to the Bible from their sins. Ikaw na kay Sala, apil ka niya Ako na ako Sala, apil ko niya bala Ang balaang kasulatan is the universal book of your salvation. Apil ka niya na, mga kaigsunan. Na kay Sala, ayaw pitok-pitok ng imong mata diha. Ipiyong ang imong mata, pangayog pa sa ilos, you know? He was born for you. He was born free for your sins. You never pay for the Lord. Tanawa, you shall call His name Jesus. Kada o mga simbahan ka nga nag-angkol sulod, kaya ron ka maluwas. Kada o mga simbahan nga muingon din ni ka para maluwas ka. Nga priso na lang ang uban, magkigsuna na pagkig kaluwasan. Nga matay na lang ang uban, wa kaluwasan. Muna ko isulti ka ninyo pangitaan ninyo mga sa balaang kasulatan. And it is very clear as what I have said akong gingon ka ganiya, wa na ilaing manluluwas nga nataos kalibutan si Jesus Christ. Kung ang iyang ngalan gani mga kaigsunan wala din walay tao nga laing tao. Ayaw mo ni anak mga kaigsunan. Basag yun ninyo ang balaang kasulatan. Kay naa din ni ang kriteriya nga Jesus Christ. Naa din ni ang plastada nga Jesus Christ. Ayaw ng mga taong nagpa nagpajisas Jesus Christ sulti yun mo kung unsay naa sa balaang kasulatan. Ayaw mo ang ng mga pamaagi nga kani buhatan ni para maluwas ka. Kadagag mga pamaagi mga kaigsunan nga gihimo ang kalibutan para lang makaangkon sa kaluwasan. Apan ang uban wa gyud na ma sa Biblia. Dagag mga rituals nga gipanghimo mga kaigsunan, no? Tanawa ninyo ni. Pero tinaga na, ang unsa na nga mga rituals para lang makaangkon sa kaluwasan mga kaigsunan. Huwag yun na ma sa Biblia. Nga ng ang Diyos, hago-hago eh. Ang gingun sa Biblia mga work out your own salvation with tremble and fear. Kanang fear nga gisgutan, di na kay mahadlo ka, kay naay ginuong hukom, usa ka na ka-fear in return of your love to Him. That's what the Bible says. Ang nagingon sa balang kasulatan, Daily daghan kita og mga pamaagi pero no it's not recorded in the bible ang bala kasulatan nagsulti so you will call his name Jesus and he will save his people from their sins wa so, ah, nay lain pa wala na kasulat, mga kaigsunan o sa go sa balaang kasulatan acts chapter 4 verse 17 salvation is found in no one else For there is no other name. Osbun ko. There is no other name. Wanay lain. Bisag kinsang magpaila nga diha kaniya may kaluwasan di na tinuod. Ilalom sa langit given to mankind by which we must be saved. Wanay lain pa mga kigsunan. And that name is Jesus that was born, and he was born 2,000 years ago. Timan ina. O wana matawag 2,000 years ago, wa na matawag sa minjer, daily ina, maos Kristo. Kasi si Kristo, sumalas bala ka na tao sa minjer, doon ay magbalantay, doon ay nakita biton, na ay ang mga wise man, kanamoy mga karakteristik, na tinuod na sa Jesus, pero wa na may tabo sa iyang kinabuhi, eh, di na si Kristo o guay kaluwasan diha kaniya or kanila. Mga kaisunan, Jesus, who stood in the Book of Revelation, who is the lighthouse, usa ka consuming fire nga gingon sa balaang kasulatan nga nagpasiga sa pito ka mga kandila mga kaisunan, ug nagkupot sa mga bituon sa kalangitan and he keep his church until today that's jesus ang kaluwasan diha ragyud sa Ginoo. Kinsa na? Si Jesus. Dili si bisa kinsa. Kaya Ginoo mga kaigsoonan di man na okay okay. Branded tanana na si Jesus Christ ug silunggo pa. Branded tanana na ya. O oh, indi tanan na, na nga okay okay na. Ka kung ano tong ginasulob to sa iban to, kwaon mo lang kag isam it kag ibaligo, oh, ras for sale. Indi na ya. Ang atong ginoo mga kaigsunan, branded na siya. Muna nagipaubos ang ginoo, kay labaw panasta ng brands kalibutan, ang Braniya kaluwasan. May kaluwasan kas ginoo. Tanawa, ang Dios ragyod mga kaigsunan mo'y kinahanglan sa itong kinabuhi. Man's biggest problem is separation from God. That's what the Bible says. Isaiah 59 verse 2, ang imong sala, morgunay mubuwag ni mo si Ginoo. Una simple lagi kaya ang simple lagi kaya kinabuhi mga kinsunan. Perter yung simple lagi yun, na nagsulis suda. Kaya ng kinabuhi ni mga perting libuga. Murag wa kay peace of mind goal tanan gi sulti nimo depress stress basta S, sss tanan kana sa nga kinabuhi maunang piksura. wa gyud nay Ginoo oh. sigira kag kapaso mga kigsunan, unay pinakadakong problema kay wa kay Ginoo na ay sala nga nagtubo diha kanimo only jesus could build a bridge to heaven timan ina ang Ginoo ra gyoy maka bridge ang Ginoo ra gyoy makahimo og bridge mga kaigsoonan with just two pieces of wood the horizontal and the vertical and that was the cross Tanawaw, si Kristo ra tulay wa as Kristo sumong kinabuhi kada tungtong nimo kada lakaw gubot I stress, depressed, mga kaigsunan. Ang atong ginoo sa langit, mga kaigsunan. He loves you. He wants you. He loves you, mga kaigsunan. He, he, he wants to give His life to you. Jesus Christ is the bridge. He is the bridge of your life, mga kaigsunan. He will be there for you every now and then. He will be the life, mga kaigsunan. Siya ang kinabuhi siya usab ang maghatag kanimo sa kalipay. Si Jesus Christ ang bridge sa imuhang life. Siya ang tulay. Siya ang maghatag sa tulay nga gikinahanglan nimo mga kaigsunan. Siya ang maghatag ni anang tulaya. Wa na ilain pa. Jesus Christ is the bridge. Whatever happens to your life, picture it out that Christ is your bridge. Shall we pray? Amahan mong balaan Dios nga magkagahom sa tanan. Dalaygon ka suway katapusan tungod sa imong pagkamayo. Salamat ginoong nga klaro gisultis bala kasulatan. Wala na ilaing kaluwasan pa kawas kanimo. Busag kami nga mga kaigsoonan nga naghandum nga nangita kag tinud-anay nga mga worshippers, nangita kag tinud-anay nga nga manimbahay ngita kag mga diboto diya kanimo oh Dios nga miila nga usa ka personal nga manluluwas uban kana mo dagag sala sige tagot tago we break the core of your righteousness we break the core of your promise but thank you so much nga gipanganlanu Jesus Christ nga natawo 2000 years ago nga naa kaniya ang tanang mga construction supply nga mapanday kining gipanganlag tulay sa kaluwasan Lord bless us with your love comfort us with your mercy and touch us with the spirit of repentance and confession unto you aron among maangkon ang panalangin nga kinudanay gikan sa Ginoo now and forever, surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we will dwell in the house of the Lord forever and ever. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Nagang salamat, makita magkita taugma sa Sagnam Takna, alas City, Tolotso, alas Otso, dinilamang sa itong programa, The Core Breaker. Mayong gabi.